What is up guys? Welcome back to my channel, and for today's video mag-isgot ta og the exposure triangle sa camera. Pasabot na nga ng exposure triangle katong basic nga settings nga kinahanglan nimo tutukan sa usa ka camera kung mag-vlog ka. Number 1, the aperture. Number 2, ISO speed. O number 3, ang shutter speed. So mo na ang gitawag nila og the exposure triangle. But karon ang atong hisgutan lang sa nga camera is kanilang GoPro Hero 8 kay mostly sa mga nag-vlog karon ang pinakanindot man good nga camera nga accessible, siguro pinaka versatile nga camera nga pwede nimo ma-vlog tag one click away lang is kaning GoPro Hero 8. Ato ni discuss kaning exposure triangle with regards sa GoPro Hero 8. So I'm making this video because this is in connection with the video that I made kadtong how to vlog on your GoPro Hero 8. So this video is all about the explanation why kanang settings nga naa sa imong camera. But before that, please don't forget to subscribe to this channel para ma-updated na pud mo sa ako mga videos o mga tutorials nga akong ipa-upload sa akong channel. First, arita sa kuan sa aperture. Tungod si GoPro Hero 8 is wala tay gitawag og physical lens katong ma-mount o ma-dismount na lens like DSLRs. So si GoPro Hero 8 is naalan siya gitawag og katong digital lens. Meaning naa siya ay katong instead nga physical lens na ay naka-built-in nga physical lens. Oh, lagi mo gani. So nag-isko ko about sa lens pod kay tungod si GoPro Hero 8 walay physical lens, meaning wala sa tay adjustable na aperture. Ang aperture is i-relate lang nato sa tong mata. Si aperture is defined as kuan na about unsay size sa opening sa imong iris ba na siguro or parang mag-adjust nga gidakon sa tong mata. Ang aperture is relate na siya sa mata nato. Kung unsa kadako ang opening sa diaphragm or sa kadtong sa imong lens, F nga pinakagamay nga number to F nga pinakadako nga number. So meaning if naa kay F nga for example 2.8 ang imong depth of field is katong naa sa pictures gani nga mo blur, meaning kung unsa ka blur ang nasa imong background yan unsa ka focus pod the less number sa imong aperture. Kung the bigger aperture nga imong gibutang sa imong DSLR, the more dili siya blur ang imong background, almost tanan na sa imong video or sa imong image is naka-focus. So si GoPro Hero 8 is naman siya sa aperture na f2.8. Wala ko kabantay sa aperture ni Hero 8 na f2.8 na blur ba akong background or maski sa mag-take og photos using Hero 8 is naka-blur siya. So wala lang ko ka baw ngano na yung nana na siya. Pero mo na siya explanation. If na kay less na aperture nga settings nimo, the more blurry ang imong background. Kung the bigger aperture nga imong giset sa imong camera, the more focus sa imong background, meaning klaro tanan imong picture or tanan image nga imong gi-capture. So atong gihisgutan naman is si GoPro Hero 8. So GoPro Hero 8 lang atong i-discuss. Pero buyag na po ko nabawon sa mga DSLR sa pagsige na kog basa-basa ba. Move forward lang ta sa katong ISO pod ko. Kay si Hero 8 man god dito ta makabawi sa ISO speed og sa shutter speed. Kay si kuan man god si Hero 8 fix na mo gud ang iyang aperture, dili na adjustable. We will not tackle more sa aperture niya. So next is si ISO. Si ISO or ISO speed or gitawag lang ISO speed is kuan na siya the sensitivity sa imong camera against sa light or light. For example, mabantay nimo si ISO usually sa kaning kuan mga low light conditions nga video, like kung mag-vlog ka sa gabi or like mga agi-agi o mga ngit-ngit or any place nga naay dark. Si ISO is kuan lang murag aid lang siya sa imong video if ever naka sa settings nga low light or grabe ka bright nga
setting sa imong video. Ato sa i-discuss ang katong mga numbers niya or katong range sa Hero 8 sa iyang ISO. So si Hero 8 is na ISO minimum ISO nga 100 of ISO max nga 6400. So for example, parehas ani nag-vlog lang ko indoor. And then if si niya karon, I think medyo hayag-hayag lang. Si Hero 8 is butang lang og ISO na 100 sa imong video. But kung naakasa ka ng like mga dark or kaning mga low light conditions, kung pila ti i-set nimo na ISO max, mo sa ti apply ni Hero 8 nga ISO sa imong video. So for example, kung mag ISO max ka din ha o 1600, ang katong mga instead ang video nimo is ngit-ngit, iya tong ihayag according sa imong giset na ISO max. So kung the higher na ISO max 1600, the more pod na mo hayag pod ang imong video or photo kung mas big na ISO max setting ang imong ibutang sa imong Hero 8. But take note nga the more ISO na imong introduce sa imong video is the more noise nga mo mabutang sa imong video. Sa katong mga naka Hero 8, if nakabantay mo kung mag-vlog mo gabi is medyo bati kaayo o quality, labi na kung mag-vlog mo gabi or kanang mga low light condition, labi na og naka max ang imong ISO, like ibutan nimo sa 6400. So muna hayag lagi ang imong tanan nga ni-appear sa imong video, but daghan kayog noise ang nasa imong video. Medyo bati ang quality sa ISO max ni Hero 8 because gamay mo gud ang iyang sensor. Mao na nga kung kasagarang vlog is na ako sa daylight kay dili ko mag-require og dako na ISO kay para less noise nga ma-appear sa akong video. So mo na kung ISO setting kung mag-vlog ko, especially outdoor, is ISO minimum lang 100 o ISO max na 400. Kay kung mag 800 po ko, nakabantay ko nga naana po yung mga noise, medyo bati kayo ba? Kung nag-set ka og ISO minimum na 100 sa imong Hero 8, posibly dark ang imong video kung nag-vlog ka indoor. But ang introduce niya nga noise sa imong video is very minimal na kayo, like walay mga murag grain or basta optimal lang yung image na makuha sa imong video. The same with the katong ISO max. The bigger ISO max setting nga imong giset sa imong Hero 8, nindot ang imong quality sa imong video kung low light na nihayag, pero bati kaayo siya kay mag-introduce og noise. So mora na iyang pros and cons sa ISO. So lastly, si shutter speed. Ang shutter speed nimo is kuan lang how fast and how slow nga mo open ang imong katong, for example, kabantay mo na sa katong mga physical lens, katong mga murag mo opening nga murag mo na mo lihok. Speed na siya sa imong katong part nga mo open sa imong lens kung saan siya kapaspas or ka slow. So si shutter speed is a measurement lang of a fraction of a second lang. So si Hero 8 is na ay auto, then ang imong shutter speed din ha is nakadepende sa imong frame rate nga giset sa imong Hero 8. So in my case, nag-vlog ko into 4K, then akong frame rate is 24 frames per second. So ang ilang ipakita na shutter speed is according to sa frames per second or frame rate sa imong giset. So I think sa 24 frames per second nga parehas karon is gikan sa 1/24 of a second up to 1/348 a second. And then ang explanation lang na is the lesser number nga naa sa imong denominator sa imong shutter speed is inana siya ka slow nga mo open or inana siya ka slow mo capture og image. The same pod sa other side niya nga kung the bigger pod nga number nga nasa denominator sa imong shutter speed, kapaspas pod sa iyang pag-capture sa image.
kung low imong setting sa imong shutter speed, nindot siya kay hayag, pero kung sa imong gamiton nimo siya sa photo, mo na siya mo introduce og kuan blurry, ay kanang mo blur ang imong subject, like kung na maglakaw or na mga movement, ang imong mga makuha na images is kanang mga mag-blur, dili siya focus. Then kung ari pa sa the bigger nga shutter speed, katong dako og denominator, nindot siya kay paspas siya makuha og image, then dili pod blur imong mga subject nga makuha sa imong video or sa imong image or sa imong photo nga for example. Maglisod ko explain thoroughly good, pero kung ilayman's term na to, kung imong shutter speed, kung ang denominator sa imong shutter speed is gamay, the more light nga musod sa imong camera or the more light nga musod sa imong camera, mo na imong photo or video is hayag kayo. But ang kuan lang nga ang negative side nga na is mo lagi na blurry ang imong subject, blurry ang imong i-capture nga photo. But sa kuan siya kay nag-video man ta, dili kay na siya mabantayan nimo kay nag-move man good. Natay 24 frames a second. So meaning lang sa frames is katong image nga na-capture sa within a second. So natay 24 images within a second. So mora na siya pasabot sa frame rate pod. In relation sa shutter speed is kung hinay ang atong shutter speed, hayag ang atong makuha na image kung mag-photo ta, pero sa video dili na nimo bantayan nga mag-blur na siya din or nag-blur mo na. Kasagaran mag-filmmaking karon or mga filmmakers karon, ang ilang usual gid nga setting sa frame rate is 24 frames per second. Then the same pod kung kuan ang imong denominator sa imong shutter speed is dako, nindot siya kay paspas siya mokuha og image within a second nga 24 frames a second nga giset na to. But ang iyang kuan lang, ang iyang negative side is posible nga ngit-ngit ang imong video nga makuha, pero nindot og quality. Mao na si settings na ko karon si shutter speed is naka-auto lang ko. Kay kung mag-manual ko, like ako lang iset gid siya nga 1/48 lang, magkinahanglan ko og katong gitawag nilang ND filters. Si ND filters is accessories na siya sa imong camera nga mo-act as mura og shades sa imong mata bang. Kung makita ka og suwaw, makinahanglan kag shades kay para ang imong mata relax. Mura pa rin nahitabo sa camera sa Hero 8. Kung nag-set ko og manual lang 1/48 nga shutter speed, mag-introduce ko og overexposed na video or image sa akong camera. So makinahanglan ko og shades, mo lang gamit nga sa ND filter. But wala mo kay ND filter, pobre ko, dili ko ka-afford, mo na nag shutter speed lang ko na auto. But kung for example kanilang kung nako sa indoor, pwede ra ka magamit og manual setting sa shutter speed, like imo lang siya constant lang na shutter speed according sa imong need na shutter speed. So mora na no, kung gamay ang imong denominator sa imong shutter speed, the more hayag okay siya kung video, pero kung mag-capture ka photos using Hero 8, posible ma-blur ang imong mga image. Mana kung picture lang ka o GoPro Hero 8, pwede na nimo i-auto lang god. But ako lang nang i-explain nganong ang kung unsa na ang shutter speed. So ato i-wrap up no. Si Hero 8 is nalay aperture na 2.8. Dili adjustable ang atong aperture sa Hero 8. Dili ta maka-go further ana. Then ISO speed, sensitivity sa light na musod sa imong camera sa imong Hero 8. Kung gamay siya, less noise. Kung dako ang imong iset nga ISO is more noise. Then lastly, shutter speed is katong kuan lang how fast kung mo-open ang imong katong sa may lens maragana. Kung slow ang or pag-capture sa imong shutter speed, more light but mo blur ang imong mga subjects. Kung paspas pud ang mo capture siya og image, focus but possibly ngit-ngit ang imong video or photo. So kaning tanan akong gikuan is for katuning mga ginahan mag-vlog pod or mga YouTubers mag-vlog, then wala kay bawo pod sa ilang unsay buhaton nila sa setting sa ilang camera. This video is for you. Please like, comment, and share. And please subscribe, hit the bell button para ma-update mo sa akong next na po na videos na akong upload. Thank you guys for watching.
Don't forget to subscribe. Kaya mora na ang kalipay sa mga YouTubers karon like me. Dili pa ko full-time YouTuber pero basin kota kabaw. Basin pohon. Peace out. Bye.